inadlaw-adlaw natong pagpakabuhi ning kalibutan matag karunog unya adunay mga panghitabo nga makalipay, makaguol o kaha makapanglimbawt sa balhibo tungod sa hilabihan ka makahahadlok. Atong sayran ang makahahadlok nga kasinatian sa giila nga si Bay George alang sa pipila. Kini pinaagi sa RTV Presents ni Chona Carion. Sagad tingali karon sa bag-ong panahon, daghan nga dili motuo ug mga ungo abat o mga linalang nga dili ingon nato. Apan makatuo ba kamo nga adunay pipila ka mga tawo nga makakita o makasugat sa mga linalang nga kahadlukan. Dinhi sa maong edipisyo na himutang ang buhatan sa Public Information Office tapad sa laing buhatan sa Quality Management System o QMS sa Mandawi City. Kun office hours, daw ordinaryo lang ang sitwasyon, din adunay mga musud gawas nga mga tao. Apan kung ikaw lang ang usa nga anaa sa buhatan, bation nimo ang makahadlok ug makapanlimbawt nga balahibo. Si Jude Montejo, photographer, videographer sa Public Information Office sa Mandawi City Hall, na alas 9 sa gabi nag-inusara sa ilang buhatan. Kay way lingaw nag-selfie. Apan adunay nakuha nga hulagway nga bayhon sa usa ka lalaki nga nakahud nga nagbarug dapit sa gibutangan sa telebisyon sa QMS office. Kini ang nahimutangan sa TV. Kauban din eh. Inya, murag nagi siya something ba, murag labay-labay nga murag itong bitaw. Murag kana murag kamandan di nga naa ba. So akong gibuhat is nagsilpi ko kasi makuha ba. And then akong gi-send sa among group chat niya, kauban ka office mate na kadili kay pasin sila ba makita bro. Yeah, sila nakakita gyud sila ako kay bago nga makuha kay nganong nakakita mo sila pero wa ko kakita gyud sa picture mismo gyud sa dili pa ko pag uli na sa balay pag review nako mo tong murag kada limbaw ta datong balibo. Samtang ang mga bag-ong na-hire nga office aide sa QMS nga si Jezebel Abelia ug Odette Barbas nakabatyag sa makahadlok nga kasinatian sa managlahing higayon. Sayo usab silang nangabot sa ilang opisina. So nilingkod na sa ako, bahala nagngit-ngit. Sige na lingkod, wala na ko niya. Kanang pagkatataon kay nana ba ni ana ba wala siya naghaming na siya ba niya. Wala na pa binukog. Di ara sa gawas dugay mo kay siya nang human. Kapayawan naman jud ko kay urag dugay kay siya nang human. Mo to gipasigan nagsige ko pangitaas ang switch. Abi na kog lara din niya. Diadto na lang ako dito sa ilahang kuan sa pikas nga kuan sa PIO nya mo to napagpasigan ako. Lingkod ko balik si kog panguros nya. Pagkataon nawa na siya. Lihok ni kuan man ilang printer. Ay kanang ni kuan ni papel nga ni kuan dito ba. Mo to ni dagan ako padong gawas. Pag abot na ko diha, tanaw ko sa kay namay ni Danag ba ko. Ni ada ko sa bindo ni ako. Lah. Mutoy ko wala. Wala, unsa man to, uy. Tuningat to ko sa agdan, nilingkod ko. Naong ginugbarog diya, ang kanang tapat sa birihin. Si Obet sa iyang bahin, niwala sa iyang hunahuna nga makakitang makasinati ug ingon ato kay dili man siya magtuo-tuo. Di ba ako mutuo ngayon, ana? Di ba ako tubuyag, pero nakakita ko, nakaiyon ko tinuod di ayo. Dili lang sila ang nakasinati sa mga edipisyo sa pagpakita dining usa ka lalaki nga gihinganan nila og Bay George. Katuuhan man o dili, apan base lamang kini sa mga tawo nga nakasinati o nakabatyag niini. Ang importante nga wa nila hikalimti ang pag-ampo niadtong mga higayuna nga may naghatag kanila og kaisog nga dili magpadala sa ilang tumang kahadlok. Ako si Chona Carion ug kini ang akong short dokyo.